Brad. Brad, naa ko'y pangutana nimo ba? Hoy! Oh, unsa man na pila man nakabuok kay dungan akong ihap Ay, ani. napila ka buok. Naa ko'y pangutana nimo. Tana ko nimo ba? Asa na dapit ang balay ni Cirilo? Ang balay ni Cirilo. Ay, natagboan ako ganina. Wa ka katagbo ganiha to. Ay, nabuang na. Unsay naa may balay na baklay diya? Naa to nga natagboan lagi nako ganina lagi. Nabuang na gyud. Asa gani ka padulong? Kabalay na Cirilo ba? No, si Piat gikan pag-anha gyud kay kanang balay ni Cirilo. Daghang mga anak diha, mga kulong-kulong. Kalo-kalo ba mga Piat City. Piat City. Labaw pa kag Piat City pangutanaon. Na, basta natagboan to nako ganina. Ikaw di ka mo tuon ako. Ayaw gyud kumpiyansa ng lugar ah. Kay wa makakatultol asa ng balay ni Cirilo. Dungan na lang nako. Kasi ali, sakay ka. Ay, maguna ko nimo eh, gadali ko eh. Ay, nabuang. Ali ba? Hoy, ulat diya ba? Kisa ko ba? Kabalong gadali ta, buwang siguro ka. Sa Brad. Atong balay ni Cirilo gani? Cirilo? Ah, si Cirilo. Murag haana man ako kung nakita si Cirilo. Murag diha gito ila. Asa man balay Cirilo na kahoy man na? Sura rin mga tawana. Puros gyud mga Piat City ba? Nakaabi agad si Cirilo diha oh. Naabi. Na oh, na oh. Namintana man gid oh. Charo ang kita ano oh. Dautay gyud di pagkatao dari oy. Cirilo oh. Na muna og diha ron. Tayo kung ginaang muligas wala ta. Patay na ron. Na oh. Oh, oh na oh. Tarong diya Brad ba kay dili biya ko gabinuang kay naa ako'y tuyo niya. O ug di ka maminaw nako. Makahibalag kag di saktong buot dito nan. Sa mo kag di katuganan. Di man kag naarang balay si Cirilo hani oh. Ah, mga walay klaro, mga Piat City, mga buang. Yara mo. Kalo-kalo. Nan, ug dili pagitbuang kung hana. Cirilo oh, buot pagnaog. Dugaya ginin tawana. Ay, kanina lagi ko ginulat diri gyud. O di ko kagwanta ning tawana, biya man ako di siya. Ay, Brad. Kabalo ka asa nang dapit ang balay ni Cirilo? Ay, kabalo kay silingan gud me. Maayo kay magkapangutana kog tarong tao. Nya, asa naman siya to dron? Diri mo to gahinan ni Salom. Duha na ko oras sinulat-sulat niya, wa magyapon ning tunga. Patay Brad, murag gibinuangan ko nimo ning lakawa ba? Ikaw og di ka mo to. Apa sa dre, sa luma. Patay Brad, wala pa ko na ana ba? Unsay maayo Brad na ako akang sulan. Apasa sa luma. Matay ko og kabalo pa lang kumulangoy kol. Ganina ra ko nang Salom kay napo ko tuyo niya. Sa di tuyo nimo niya, Brad? Adoy, ang balay, nilakaw wala na lang head. Kasi nakabantay ka, Brad, wala mo nasugatan sa babaw. Patay ning utoka nimo, Brad. May pagi mo ng pabukalon ba kay imong kaligo para mawaswasan nimong kapiat city, buwang. Buwang! Mas labaw kang buang kol. Kung ako ni pabukalan, matay ni si Rolo sa lalom. Ikaw nga ngawa ka, usa ka tuig na nakong ukoy-ukoy nimo, karon nasakpan na gyud ta ka. Ug wala pa ka nadalin sa flooring ni John John, di gyud ka nako madakpan. Unsa ka no og eksperimentuhan ka nako no? What? B B B. Putlan ko ning imong isa ka pako ug makalupad pa ba ka? Lupad lang aw. Lupad. Di naman mo lupad. Be, putlan po na ako ning pikas pako be og lupad pa ba? Ge, lupad lang aw. Lupad. Na ni samot, di na gyud mo lupad. Bebe, kaning imong duha ka tiil be. Kuhaon ko ning usa og una. Be, kare na pong pikas. Kuhaon na po na ko ning pikas nimong tiil. Te. Lukso lang aw. Lukso. Be, dunganon ko ni kuha ning imong duha ka tiil be. Lukso lang aw. Lukso. Ay, ati mo lukso man gihapon. Bi, dunganon ko nagkuha ning imong duha ka tiil nga nagbilin bi og makalukso pa ba ka? Lukso lang aw, lukso. Di naman mo lukso. Lukso lang aw, lukso. Di na gyud mo lukso. Bi, itali ko ni sa akong listahan bi. Nga mao ni resulta sa akong experiment. What? Therefore I conclude nga ang langaw maputlan og mga tiil, mabungol di ay. Puros mga Piat City. Piat City mo tawana. Nara man ka diya, sir. Nihara ko nangita nimo, nara man dahi ka diya. Karon man pud kag unok-unok pangita nako nga kabalog kang galabad niya akong ulog sige. Huna-huna niya akong experiment. Aron tiod-tiod mahuman ko ani, mangita na pud ko sa akong balay ug asa na ron padulong. Unsa gani tuyo nimo? Wala! Samok kay mong mga tawhana mo. Nguli na ko, oy. Ah, palihog sa ko, be, og makita nimo akong balay ignan nga Buwang! paulion. Ha? City! Og makitaan po nimong langaw, palihog kog dakop. Ha? Piat City! Mga buwang-buwang. Brad, palihog kog dakop. Kita kag langaw, Brad, ha? Kay akong eksperimentuhan, Brad, kay padula ko basketball dito sentro. Sige na, Brad, ba pagdakop jud langaw, Brad. Balik ba? kayo, Ganina nga akong kalagot ninyo. Sige lang mong pag-pag-hoy! Ah, kanang mangutana ko nimo ba? Asa nang bayalan ni? Asa nang dapit? Hari ko dapit oh. Ani kani. Asa nang dapit ang balay ni sir? Asa lagi ang dapit balay ni Sir Kong? Asa man siya todron? Eh, Action. niya, asa Gani na ra ko hulat-hulat niya. Oh, asa naman siya? Sir, sir, kuan. Ano kuan? Dili man to ganina ni Salom, duha na ka oras. Unsa pwede Unsa ka no? Espiritu. Experiment. Di man mulupad, bibi. Put Fok. Abe, ay wala. Unsa gani tuyo nimo? Wala.